Hello sa tanan. Hello, good morning. Sa tanan nga nangarap diha. Ayaw pagduha-duha. Walay imposible nga dili nimo makabot ang imong mga pangarap. Gusto ko lang i-share ang akong life story. Ako nangarap jud ko nga mahimo kong usa ka professional sama ning sa picture nga nagtuga. Muni akong dream sa akong kinabuhi nga magtuga gyud ko. Ug tinuod man nakabot ko. Gikan ra sad mi sa pobre nga pamilya. Nangarap gyud ko nga makatapos ko sa akong pag-school. Ug naningkamot ko uban sa pag-ampo sa Ginoo nga naay tao nga iyang gamiton para makatabang sa akong kapobrehon ug makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Human og high school,